Dugay na nga panahon, wa masulbad sa atong gobyerno. Ang presyo sa ato ang mga produkto, kamahal sa abono, mga binhig, pestisidyo. Ang humay paliton raman o barato. Kapoy kaayo ang ilahang mga trabaho, kusog singot ang puhunan aron makatanong. Ang mga negosyante miborot pirmi, mag-uumaagansi. Kontrolon ang presyo, kuhaon raog barato. Barato nga presyo, permi alkansi. Lugira pirmi, mag-uumaagansi. Irukon ra pirmi sa dako nga negosyante. Di ba mo maluoy sa atong mga mag-uuma? Sila ang nagabuhis ekonomiya. Ayaw unta-og tamaya ang mga mag-uuma. Samtang ikaw karon buhi pa o kakaon ka pa. Mga negosyante miborot pirmi, mag-uumaalkansi. Kontrolon ang presyo, kuhaon raog barato. Barato nga presyo, pirmi alkansi. Lugira pirmi, mag-uumaalkansi. Irukon ra pirmi sa dako nga negosyante. Ang mga negosyante miborot pirmi, mag-uumaalkansi. Kontrolon ang presyo, kuhaon raog barato. Barato nga presyo, pirmi alkansi. Lugira pirmi, mag-uumaalkansi. Irukon ra pirmi sa dako nga negosyante. Irukon ra pirmi sa dako nga mga negosyante.